ang atong topic karon, Revelation chapter 13 and 14. Makuntunan, pinalayan 13, kapitulo 13 o kapitulo 14. Atong diskubrihon, katong atong gisundan karong topic, kinsa ang mananap na mapintas. Ato namang na nahibalan na 666 ngayon na. Di ba? Pero ato paginang palauman o gamay. Kaya nga no, kung nahimalo lang ta na ato gisimba ang mananap na mapintas, hindi ta mo sugot. Pero kayo, wah, ang takibalo. Ah, sugot kita. Wah, ang takibalo. Si Adan o si Iba, nahimunuman ninyo, kung nahibalo pa lang sila na biktimahon sila sa yawa, limbungan sila sa yawa, sa garden of Eden, pilit dito sila sugot. Pero nga nung nabiktima sila, kaya wa sila makahibalo sa kamatuhan. Atong ipadayan ang kamatuhan karon, pinaani na niya itong patuon. Sige, sugda na ito mga seminaryan. Niha. Hindi. Niha mga seminaryan. Unsa man ang nakita ni Juan Labrador sa iyang pananawon. May nakita si Juan Labrador. Pinadaya 13, versikulo 1, nagingon. O, nakita ko, diay migibaw sa dagat, usa ka mapintas ng mananap. Kita ninyo? Usa ka mapintas na mananap, migibaw sa dagat, tubig. Kung sa kaminig sa tubig sa tubatong, ganyan, mga katawahan. Di ba? Kini mapintas na mananap, mi to'y hakaw sa kaliwala sa grupo sa dako kayo nga grupo sa mga katawhan. Yeah. Ato na to kita lang diha, di ba? Kung nakita ko diha, sugod ko basa ha. Kung nakita ko gani ay gimaw sa dagat usa ka mapintas nga mananap nga may napuno ka buong sungay o pito ka buong ulo nga may napuno ka buong puro-puro diha sa iyang mga sungay. Kung may mabugal-bugalon nga ngalan sa iyang mga ulo. Atong tanaw kung diunsa niya pagbugal-bugal ang Diyos. Migimaw siya, taliwala sa dagat, ang pagsabot sa dagat, mga katawhan, taliwala sa grupo sa mga katawhan, migawas ang mapintas ng mananap. Kunya, nagbugal-bugal siya sa Diyos na mawag halandon o yamot. Ato ang tanawag mga seminaryan. Sige, minaw kita kay once na masipyan mo ano nga, malimbungan kita sa kaway. Malimbungan kita. Ayan. Dos. Giyon sa man ni Juan Labrador pag-describe o pag-hulag-huway ang mapintas na mananap na iyang nakita. Giyon sa niya pag-describe ni nga mga seminaryan. Pinagaya, 3-6-2, malimun. O ang mapintas na mananap na ako nakita daw mo sa ka, leopardo. O kag iyang tigil, murag tigil sa puso. O ngayang bakba, murag bakba sa leon. O kaniya ihatag sa dragon. Ang dragon, isa yung dragon? Ito ba ito? Ha? Yawa. Di ba? Yawa. Ihatag. O ihatag kaniya sa dragon ang iyang gahong o ang iyang trono o ang dagong pagbulutan. Nakita ninyo na ang dragon may gamit sa mapintas na mananap. Ang iyang gahong iyang ihatag sa mapintas na mananap. Mayawa kayo, no? Nakita ninyo ang kaaway? Ang kaaway, para dilin siya ma-identify, iyang igamit ang mapintas na mananap. Misulod siya iyang igamit. Karon, dayon. Mauni. Mauni mapintas ng mananap, no? Ato na kita. Ato ning tunan niya tuhon sa kining 10 Daniel 7 chapter 7. Usa, unsa man ning naa sa ulo sa mapintas ng mananap. Unsa ka siya ulo niya? Pinadaya 3:3 nagingon. O sa iyang mga ulo daw may samad ng kamatay apan na ayaw ang iyang samad ng kamatay. O ang mga tao sa ibuok yutak sa ibulong minunod sa mapintas na mananap.
ang mapintas nga mananap na ay samad na ikamatay apan na ayo ngano. Nagsugod niya gawang kanya ito at itong 538 niya nahuman si Binti 98 kanang ang dako nga kining leader sa dako nga simbahan idako ni General Bertier at itong si Binti 98 nahuman niya ang gawang. Pagka 1929, ang gahong sa dakong simbahan, nagbalik na usap. Pagbalik na, ang mga tao na tinala, nahibulog, o minunod sila sa mapintas na mananap. Ato niyong identify yung hinahinay. Kamoy mwali kung identify kung kinsan siya. O sa naayon na ang samad ay kamatay sa mapintas na mananap, unsa may gihimo sa mga tao? Unsa may gihimo sa mga tao karon? Oh, kita niyo na ruin? Oh, mapintas na mananap niya ang mga tao na unsa? Grabe no? Ato basahon na Biblia ha? Basahon na to. Pinadaya 13, versikulo 4, nagingon. O ang dragon, isa ka dito ang dragon? Ang yawa. Pero ang dragon, may gamit sa mapintas na mananap. Eh di na lagi na siya mapakita na siya. Siya, di na siya pakita. Mugamit na siya o medyum. Pariyan pa sa yawa sa una, may gamit yung medyum ng bitin. Karoon, kaya ang tao, mahadlok ng bitin. Di ba, kita kita ng bitin, hadlok ka. Ang gamitin sa kaaway, karoon, ang tao na, na mao ang mapintas na mananap. Oh. O ang dragon, gisimba sa mga tao. Gisimba na yun. Oh. Tungod kay ang mapintas na mananap, iya mang gihatagan o pagpulutan. O ang mapintas na mananap, ilang gisimba nga na nag-ingon. Kinsa ba'y makasama sa mapintas na mananap? O kinsa ba'y makahimo sa pagpagigupan kaniya? Mga seminaryan, paminaw mo. Daghan mga tao karon na nagsimba sa mapintas na mananap. Sumalang sa Biblia. Na, galunglugo ng mga tao mo, ano'y mapintas na mananap mo? Tanan, why pinit? Na mga tao, wag kayo malo. Maliyay ang nangisip ba na ang mapintas na mananap? Sa unsa nga paagi? Sa unsa nga paagi? Sige, padayon na sa nato. Unsa man, kadugayon nga may role na naghari, no? Ang mapintas na mananap. Pinadayan, 3:5, o kang mapintas sa mananap niya talan o baba nga nagapanglito sa mga punong sa pagpanganda o pagbugal-bugal. O siya kihatagan sa pagtuman sa iyang pagbulutan, sulod sa kapatan o duha kabulan. Nakarul na na siya, nakahari na na siya ni kanimutan na kanyanto. Nirul siya kapatan kabulan. Kanang kapatan kabulan, 42 months. 42 na bulan. Kunya, ano na may 1,200 years niya? Niya, mga sinarian. Ang usa ka bulan, 30 days, sumalang sa prophecy. Kunya, kay kan man, kanagkapatan man, 42. So, ato pa, 42 months times 30 equals 1,260 years. Ang mananap mga pintas, ni-roll na na ako, 1,216 na ka, tuwing. Muna nga, ano saan ni-roll? Inom daw sa pagitunan, na iyang gilimbungan ng mga tao, iyang iusap ang balaod sa pagkabalaan, sa pagkabalaan ko. Nagsugod niya ako itong 538. Iyan, di ba, gilimla niya ang mga tao, iyang iusap ang pagkabalaan sa Sabado na ito sa Domingo. Kung saan ka rin ka ito? Sa ito na induman sa itong pag-seminar. 321 AD, di ba? Ngayon, didawag ang si Constantino may kausap sa pagkabalaan sa Sabado na ito sa Domingo. 321 AD. Pag 336, kagtunga balaon, gisagop sa dakong simbahan, sa dakong iglesia. Unya, pag 538, may role sila. Kung kinsay musupak at itong balaon ilang
ginutos. Huwag na human ang ilang pagpagmitos na itong sibigting na ikinip. Muni nga, nitutag sila 1,260 ka mga tuwing. Kadayon ta, mga seminar yan. Iha. Ah. Sa unsa nga paagi nga ang mananap nga mapintas nagpasipala sa Dios. Hinata, yan. Di ba, atong natunan na ang mananap na mapintas, isinuba sa mga tao. Kunya, nagbugal-bugal siya. Nagpasipala siya sa Diyos. Yun sa maniya, magpasipala ang Diyos. Niha mga seminaryan. Matthew 23, versikulo 9. Niha, magingon. O kinahanglan, walay bisan kinsan tao, dinhi sa yuta ng inyong pagkatawgon ng inyong amahan. Nganuman, kay kamu arunan sa lamang kamahan nga anaa sa langit. Ingon ang Biblia, kung naay magpakaamahan ang inyong taa, nagbungal-bungal ka katubangan sa Ginoo. Kanang amahan ka ba, hindi mo kalibutan. Diyan mga seminaryan, na ako amahan man ko, pero ako pagkaamahan, amahan ko sa akong pamilya. Naku ko'y amahan sa inyong mga puno, karapunong president. Naku tayo amahan sa barangay, karang barangay kapti nato ko na itong amahan sa kumbaryo. Naku tayo mayor, amahan nato na sa tulungusun. Ang atong amahan sa Pilipinas, si Duterte. Hapit na mupuli si Bongo Marcos. Niya sa Amerika po, si Biden, siya mo'y amahan dito. Pero mayroon ka na ikaw mo'y amahan sa tibuo kalibutan, ikaw mo'y papa sa tibuo kalibutan, di na pwede. Nanuman, ingon na Biblia, kay aduna o sa lamang kamahan nga anaasa namin. Di na'y pwede nga na'y magpakapapapapa ang tibuo kalibutan na sa'y papa sa tibuo kalibutan, di na pwede. Gawas mo, amahan ka sa inyong pamilya, amahan ka sa nasun o kilang. Pero amahan ka sa tibuo kalibutan, ikaw ay papa sa tibuo kalibutan. No way. Tingnan na Biblia. Kaya naatay amahan sa langit. Kung angkong ka na nga titulo, you are nagpag-blasphemy ka sa tubangan sa Diyos. Padayon, ikaduha. Ikaduha ang Diyos sa niya pagdugal-bugal ang Diyos na nasa langit. Juan 3:33 atong masahon ni ang mga seminaryan. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nanag-ingon, batuon ikaw na mo dili tungod sa imong pagbuha o maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Diyos, kahit ikaw nagpaka-Diyos nga tao karaman ng tao. Kung na yung tao nga magpaka-Diyos sa nilibutan na, nag-blasphemy ka sa tubangan sa Ginoo. Una, kung magpakaamahan ka, magpakapapa ka sa tibuo kalibutan, blasphemy. Ikaduha, kung magpaka-Diyos ka, nagtao na ka, blasphemy na, pasipala na, katubangan sa Diyos. Ikatulo, tanaw na to. Una-unaan yung kinsan siya, kamoy ma-identify kung kinsan siya. Ikatulo, Lucas 5:21. O ang mga ato pasahon, mga seminaryan, o ang mga iskriba o mga parisiyo misugot sa pagpangutana nga nanag-ingon, kinsa pa kini siya nga nagasultig mga pasipala, kinsa pa'y arang makapasaylog mga sala kung dili ang Diyos rata. Sundan mga seminaryan, ang makapasaylo na isala sister ang Diyos na, pero naitawa niya kaliputan na nga mo proclaim sa gamay pa to, iskwila ko sa elementary pa to, ana niya ng maestra kay una mo yung matawag masana ang galing mga siya ikumpisa na ibang sala una niya matawag ang sisto man ang pilito ay ikaw, hindi, ang sisto dito ka. Ma'am, dili naman yan. Ma,
speaker mo dito. Mga classmates na literally ang sundanan, patawag to. Ngayon, hindi na rin sila. Isugi na inyong sala. Patugan sila sila sala. Nakawad ko, nakapamagkap ko, nakakuha ko, sinsilis kong papa sa bulsa, isugot ko sa mama, wag kong isugot, namalikas ko, ingon na yun itong ilang isugian. O, ipasay mo na ang inyong sala. Hindi tayo pwede na. Pasipala tayo na tubagal sa inyo ko. Kamu yung panitipayak yung sala? Kamu, kamu na. Miso na kami sundi. Okay ra, mga seminaryan. Ako, nagkasala ako ni... Singalan mo. Boy? Oh, si Boy. Katawa man siya. Nagkasala ako ni Boy. Di ako mga yung pasayalo ni Boy. Okay ra na. Ano naman? Nagkasala ako si Boy. Ang kuyaw karon kay. Wala kong kasala ako tawahan ha. Pero dito na mo doon, mga yung pasayalo. Ya, mo-problem siya na. Di pasayalo na yung sala. Insa man ka, wag man ko, hindi man ako, wag man ako kaway. Wag man ko makasala, ino, ganun. Mga yung pasayin mo, ino. Kasi sunti sa Biblia, di ako? Niya. Ato masahon? Kinsa ba, kinisya na nagasunti pa si Bala, kinsa ba'y aran magkapasayin ng mga sala, kung dili ang Diyos ra. Ang Diyos ra yung magkapasayin ng sala. Pero may ay tao ka na kalimutan na nga mo-proclaim na ang imong sala na pasayin na. Blasphemy na at ubalaan sa Ginoo. Pero, ang mga tao, si Mano, na ato na siya, isip pa. Para yun, niya. Unsa na ang numero sa mananap ng mapintas na kanyang ako mas mo na itong basa, ha? Unsa yung numero sa mapintas na mananap? Pinadaya, 13-18, ng imam, kinahangla niini ang kaalam, kaniya nga may salaputan, ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap, kay kini marusak ang numero sa tao. Ang iyang numero, unong kagatos, o kanuan, o unong mananap. The mark of the beast, 666. Ako tanawag kinsan siya. Masin niyo ba na, kini kuha natin pasako. Masin kong gaya natin nasako, wala natin kibalo. No, kinsan niyo pasako, may balo ka. Ano yun? Yan. Numero o marka sa mapintas na mananap. The mark of the best. Munang 666. Ano yun ta? Ang seminar yan. Asa man ka magkuha o numero para mahibalaan na ito kung kinisaling 666? Asa na magkuha? Asa na magkuha ko na siya? Pasti ka, natinigan ka yun. Ganyan suot sila ani. Munang hanap sa inyong mananaw. Munang usaka ko rin. Kaya o, lugos maklaro o, kita niyo? Mabasa niyo? Vicarius Filii Dii. Iyan ang isuot na kalok. Kunya, nagahiningan niyo po, kung ano yan isuot na, ang may ngalan. Vicarius Filii Dii. Kaya o? Niya po. Niya, makita niyo? Hanap lang. Hanap lang siya ang mga seminaryan. Kita ninyo na? Kana o? Kana, kita ninyo? Mabasa nila eh. Ang mga bata-bata magkabasa, pero ang mga hanap-hanap ng bata, hindi na nakabasa. Nain ang kaputang, kay Carlos, pili, hindi. So, atong tanawin. Niya, atong itutal, niya total mga seminaryan. Kaya ingon man nga, ipakwinta ang nalang sa mapintas na mananap. Kaya kini mo yung numero sa tao. So, na may tao na nagsuot na eh. Niya, Vicarius, Pilili, Dili. Nakainom na mo sa inyo ang numerical number sa elementary o high school. Di ba? Pilay, unsay, meaning, unsay, pilay value sa V. Di ba? 5. Niyang I, 1, and C, 100. Muna, itutal na to. Itutal siya o 112, kanya ang piliin, 53, kanya ang piliin, 501, itutal na tutanan, 112 plus 53 plus 51, itutal siya o 666. Kinsa may nagsuk, kinsa may gadalaan ang nangalan. Na ikaw ang gadalaan.
Ang uban na lang, igawas eh, tapasado mo na. Nasaan ka? Sa mga Protestant kita, gawas na. Pero paggawas nila, ang adlaw na ginala niya, nagpasinong niya punta. Iya niya po na bumog, di bayanan. Sisaya ka niya punta ni, mayroon po. Karol, yan. Now, by car of the Son of God, puli sa anak sa Diyos. Mapulihan ba ang Diyos? Pero na itaw na niangkom na siya may puli sa anak sa Diyos. Ani? Kalimutanan. Dako na na, pasipalang. Dako na na, bugal-bugal na kumangan sa Gino. Karon, tayo na mga seminaryan. Ilan eh? Ilan eh? Hindi na kung saan niya. Kailan eh man. Kailan kung saan na. Ingat ang meaning. Ang meaning ani? Father of Kings, Governor of the World and Vicar of Christ. Yeah. Sa upos, hence the Pope is crowned with a triple crown as a King of Heaven. Siya po'y hari sa langit. Siya po'y hari sa yuta o sa lower region. Kuyawa, ano yung meaning yung tulong kaalaman siya? Kalo. Kanya ang mga tao, hindi ko gusto mapasakop pa natin yan. Pero ato makita na kasi kalimpungan tama na seminaryan. Ano yung mensahe na ron? Ano yung mensahe na ngayon na ito? Pamalandungan niya mga seminaryan. Unsa man ang mensahe sa unang manulunda sa kalimutan karon? Kaya mga tao nalimbungan, millions o billions pa ang nalimbungan sa kaaway atong diskubrihon mo sa Isuntis Biblia. Pinadaya 14, size of city, nagingon ang unang manulunda sa size, binata. O nakita ko ang lahing manulunda na naglupad sa kaliwala sa kalangitan. Kung kinis niya, may gidalang walay katapusan maayo balita. Aron imantala ngadto sa mga nagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran o kabanayan o pinulungan o katawhan. Ang meaning sa manulunda sa Greek, kano siya? Angelos. Angelos. Sa English, gibubad ko, messenger. Dili kina siya literal na manulunda na naglupad na nagwalik dili mga katawhan na minota ni ay tao na ni ay mga katawhan na nagwalik diili na mensahe nga ang uban wala sila magdala diili na mensahe pero na ay mga tao nga di design sa Ginoo nga magdala diili na mensahe nga ipawali sa tibuok kanasuran, kabanayan, pinulungan, o katauhan. Unsa ka mensahe? Niya, magsiklaryan, ginaw ta. Niya. City, nagingon. Huwag sa matusog na tingog siya nagingon. Kahadloki ninyo ang Diyos. Huwag kaniyang ihatag kaninyo ang himaya. Kay nahiyabot na ang takna sa iyang paghukom. Simbahan ninyo siya nga makoy nagbuhat sa langit o sa yuta, sa dagat o sa mga tuburan sa tubig. Kinsa na simbahan na ito? Ang Diyos na nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tuburan sa mga tubig. Karon, kung saan mo na ito pagpangita ng Diyos, kung saan mo na ito na pag-ila, pag-identify na siya yun ang atong isimba, mga seminaryan. So, ang hitapuan eh, mubalik na sa Genesis, sa Genesis. Kung kinsa'y nagbuhat sa langit o sa yuta, kaya mo ano ito si Pahol? No? Nag-inon ang Biblia na ang simbahon na ito, ang Diyos na nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tumuran sa tubig. Kinsa man nga Dios balik ta sa Genesis. Kinsa man siya atong tanawon niya mga seminaryan. Unsaon man ato pagsiguro nga ang atong gisimba mao ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dios sa ato pagsiguro. Tanawon ato Biblia Genesis 1:1-3. Atong tanawon ha niya.
o namuman ang langit o ang yuta o ang tibuo nga panon kanila. Versikulo 2 sa Leon, o sa adlaw ngay kapito, natapos sa Diyos ang buhat ngayang gihimo. O mipahulay siya sa adlaw kapito, gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. O ipanalanginan sa Diyos ang adlaw ngay kapito, o nagbalaan niini, tungod kay niini, nagpahulay siya, gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat o nahimo sa Diyos. Ang ato na isimbahon, katong Diyos ba na nagbuhat sa langit sa yuta, na paghuman niyang buhat, ni pahulay sa adlaw, ikapito. Nakatawa, ato nang diskubrihan. Ingon na Biblia, na ayaw mong simba o mapintas na mananap, kaya kung simba mo sa mapintas na mananap, maigo mo sa pito, kampa. Diba? Ito na, bago lang. Ginoo, ang sabi ng mong pagpangita, ang Diyos na mo'y nagbuhat sa langit at sa yuta, kay among simbahon. Atong nadisubrihan, katong Diyos na nagbuhat sa langit at sa yuta, paghuman yan buhat mo ng kadlaw, may pahulay sa ikapito, adlaw, ang mga adlaw, ipapahulay. So mga seminaryan, atong hinuktokan eh. Na sa atong pagpahulay, sa atong pagsimba, sa atong pagpahulay sa adlaw at kapito, ng mga Sabado, atong isimba ang Diyos na nagbuhat sa langit o sa yuta. Karo kung sa pitas ng adlaw ang pahulay, kinsa may itong isimba na, kinsa may gabuhat ka na. At di mo ano? Kinsa may gausap ka na, ang nagpagabalaan sa Sabado at Domingo, kung lihat na kinsa itong isimba, ang Diyos o ang tao? Ha? Tao. Sakto ka. O, tanawa. So ato nang nahinay-nahinay o, kadiskubre na ato nang nabihan ang kapatungan. Karon, malayo ta. Niya, kung sama na di painom sa babae sa tanang karasunan, mag-hisdok kali ang Biblia o babae, iglesia na. Nga nung nahubugman ang mga tao sa bakat na doktrina, kay nakainom, kung sa'y ipainom, niyara. Atong pasahon mga seminaryan, Pinadaya 14, versikulo 8, nagingon, o misunod ang laing manununda, ang ikaduha na nagingon, nagunog na ang bantukang Babilonia, ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugaw kaulan. Kanang bino, doktrina na, false doctrina, ipainom sa iyong kalibutan. Iinan na ang meninggo, muli balaan ha, ipainom ang kanang tao mahubog. Nahubog sa bakat na pagtulungan. Nahubog sa bakat na ipapahulay. Matingala ka, kanihubog, ito na, no? Lisod pa sa ito. Nahubog sa mga. Ah, makiklalis? Makiklalis. Bisa hindi ma, makiklalis, kayo man, hubog. Muna, ang tao ka, bisa hindi malo na, na adlaw, Domingo, dili mo ang adlaw, ipapahulay sa Gino, makiklalis, kayo man, nahubog sa bakat na doktrina. Kita ninyo? Dagkang makiklalis na ito, anak. Musulti mo sa silingan, o ka, walang katambong na yung silingan, ay, di ba tihon mo ba? Pataka naman ka, di ba tihon ka, ayaw mo kagiba no? Malimbungan na sa kaaway. Muna, karoon ng panahon, nakita mo desisyon sa pag-angkon sa kamatulan, di gusto kita matulangin. Di ba? O, tanawa, nakainom ang mga tao sa bakang na doktrina, ang tibuo kalibutan na hubog sa bakang na doktrina, munang gahit sa putol. Muna nga, nalipay na mga seminaryan. Kahit, at least, ni amo, wala na mo nahubog sa bakat na doktrina mo, ni amo kay nagpataling ko mo. Madayon na mga seminaryan. Niya, unsa man ang mensahe sa ikatulong manunundang sa kalibutan. Ni Iwani sa ikatulong manunundang na limon. Pinadaya, 14, 9, 9, 11, na limon, 9. O misunod ang laing mamalunda, ang ikatulo na, nga natingon sa makusong katingon, kung adunay mo simba sa mapintas na mananap, o sa iyang larawan, o pamarka sa iyang agta o sa iyang kamo, Jesus natingon, siya usap magkainom sa pino sa kapungot sa Diyos, nga pagkatagayon,
nga walay sampo ngadto sa kupa, kupa sa iyang kasuko. Kung siya pala sa kikon, pinagi sa kalayo, kasupre, diha sa tubangan, sa kamabalaang lulunda, o sa tubangan, sa kordero. Insa to ang mahiangon sa kasuko sa Ginoo, katong mga tao nga nagsimba sa mapintas na mananap. Sa unsa man nga bahin, nagisimba na itong mapintas na mananap. Kung simba na sa Ginoo, ikapitong adlaw sa padlo, muna itong magsimba sa Ginoo. Kung sa pintas na, asa mo na nagsimba? Kamu ito ba? Ya, nahubog man ta sa bakat na doktrina, huwag ilalis, adili. Pagkamatyan ka na mo eh. Moya mo na namatyan mo, namatan mo kahayan. Moya mo pagkamatyan. Kaduog mo na, kadaghanong kaduog na. Eh, wali-wali ka sa gawas, ako yung tindo ka. Moya mo namatan, mahayan. Moya mo pagkamatyan. Iksoon, o seminaryan. Panalitan, pagkatulog ninyo. Mahayin yung katulog. Inyong balay, walang kaman siraob. Pag mata ninyo kay inyong balay, nagsiga naman. Kung sa man, dinalang din umaamba, kay mo inyong labat at mahayag, mo inyong pakamatyan. May inyong toke, gano'n ninyo namin, mga seminaryan. Pag tulog ninyo, inyong balay, walang magsiga. Pag mata ninyo, ginilaab inyong ang balay, kinasunog. Misingkin ng mga tao, hawa mo siyong balay, ang bago diha para dili mo masunog. Ya kay pagmata ninyo kay nagsilaw naman ang balay, ito nga, okay na mami ang mahayag, okay, pakamatyan. Pagka sa lupa na ko nanguna, ang bataw ba diha? Naman, aron gilid ka maapil sa pagkasunog. Pagdita malaglag, di ba? Kita ninyo mga kamatugal mga seminaryan. O, oh, yun din eh. Pus po na ito basa ha? Hindi, hindi mo ano? Nyara. Kung adunay o simba sa mintas na mananap, kung sa iyang larawan, kung kumarka, singhanta, kung siyang kamot, jeez, siya usap magainom sa vino sa kapumot sa Diyos. Kung sa itong kapumot sa Diyos, katong pitong hampa na itong itunan, pagulang. Oh. Nga pagkatagayon na walay sampung ngadto sa kupa sa iyang kasuko. O siya pagkasakito pinagi sa kalayo ng sopre, des tubangan sa mga balaan ng lunda o sa tubangan sa kordero. Unsi, o ang aso sa ilang kasakit, magkaputpo hangtod sa kapturan. Og sila dili makatagamtang sa pahulay, sa mga bihi, og sa maadlaw. Sila nga mosimba sa mapintas ng mananap, og sa iyang larawan, og bisan kinsa nga minarkahan sa iyang larawan. Kinsa itong mani, mahitong pawak sa pagkadautan, nga mosimba sa mapintas ng mananap. Pero di ba kita mo'y nga, kung naibalaw ka lang dahil, kita mosimba eh, pero nalimbungan ka sa kaaway, mga seminaryan. Karon, kaya ang kaaway na may marka, marka sa mananap na mapintas, may marka. Unsa po'y marka sa Ginoo? Atong tanaw na, marka na punta sa Ginoo. Nagingon, Ezekiel 20:20, labo pa usap gihatag ng kanila ang akong adlaw ipapahulay, aron mahimaw mo sa ka, timaan o marka. Ngunit marka sa Ginoo, ang adlaw ipapahulay. Ano ang sabihin ko ito? Isang may marka? Mga seminaryan. Okay, ito ba ko naman? Tao! Tao! Sa tao na marka, hindi na marka sa Diyos. Kaya iusap man ni Constantino atong ito ng hapon. Si Constantino nag-usap sa pagkabalaan sa Sabado na ito sa Domingo. Pero, oh, ang adlaw ipapahulay, marka sa Diyos. Aron mahimo ko sa katimaan sa tiniwala ang adlaw kanila. Aron sila makailang ako mo si Diyos makailang Diyos. Nagbalaan ka nila. Karon, o ang timaan, marka sa Diyos, the seal of God, Saba. O nang marka sa Ginoo ang Saba. Asa mabasa? Asa mabasa? Exodo 20, utso tayo sa unsi. Basahan ninyo. Tayo sa ilipatan mo sa inyo ng panagi. Nagunit ang Biblia, iwalihan mo nga tumigit ito, pero di ko rin mabasa sa Biblia. Patayon. Niya, o oh, timaan ang marka sa Diyos na sinugkar sabag. Ikapito nga at lang. Aron, unsa man ang marka o timaan sa mananap ng mapintas? Niya, mabasa sila. Niya, okay mo no? Sunday is our mark of authority. Ina na marka ang
Kita akan membahas bedanya. The church, okay? Katolik Church, no? Is about the Bible. Labaw sa Biblia. Ang ilang himo, dahimo sila doktrina na wala sa Biblia. Musunod ta na. Nabas Biblia ang binigo, ipapahulay? Naa wala? Naa? Ang Domingo, ipapahulay mas mga sa Biblia, dili? Dili! Ang sabi ng katawa, ipapahulay sa mga sa Biblia? Salamat kayo sa binarian. Na sila, naghimo sila doktrina na dili mabasa sa Biblia. Ngayon sa ilang sulti? Kini? Catholic Church is above the Bible. Sila yung buwag sa ilang doktrina. Dili Biblia. Ini katuwa, ang atong isunod, doktrina sa Biblia. Ang ilang isunod, doktrina sa Iglesia. Asa isunod na ito, mga seminarian? Kanang doktrina sa simbahan o doktrina sa Biblia? Biblia. Biblia, yun mo ay, itong sumunod, yun mo ay, tinukod. Yung dini, yung dini ng seminarian, and this transference of the Sabbath observance from Saturday to Sunday is proof that the fact Catholic Labor London, Ontario, September 1, 1923. Niya, ilang suntika po. Sunday is founded not of scripture. Ang adlaw Domingo, dili yun na makaplagan sa Biblia. Nga balaan, dili yun na makaplagan. Sila'y kasunti, anak? Sunday is founded not of scripture. But of tradition is of tradition and is distinctive. Roman Catholic Institution, Catholic Rico, September 17, 1893. Ano? Saan yung markas sa Mark of the Beast? Markas papintas ng anak? Sunday is our mark of authority. You will worship. Di apa? Ano yung markas sa? Ang markas kino? Sabado. Ang markas sa kontra? Pikas? Sunday worship, the mark of the best. Di nga mga seminaryan. Unsa man ang tulo ka elemento nga naa kung maghimo ta og selyo. Maghimo ta og marka ba? Maghimo ta og marka o selyo, selo ka. Unsa ang tulo ka mga elemento niya? Okay siya. God's seal of protection. What three things does a government seal contain? Muna siya. Muna siya. The seal of George VI, the recent king of England, not the three elements, nani three elements, name, then title, ngayon, territory, name, St. George VI, yung title, king, yung territory, Great Britain, and dominions. Muna, kung makimot ang silyo, sa US, muna, yung name, St. George Bush, itong panahon na, then title niya, president, yung territory, USA, ang Amerika. Ano? Dilita o kung sa man ang sinyo sa Diyos. Ang sinyo sa Diyos. Mone. Mone o? The four commandments written with the finger of God and found in the heart of His law contains all three elements of sin. Name, the Lord of God. Title, Maker, magbubuha. Territory, heaven and earth. Ang silyo sa Ginoo mao ang adlaw ipapahulay. Unsay ang title? Creator siya, magbubuha. Unsay ang sakop? Heaven and earth. Oh, the seal of God. O na ang sabat. Sa silyo na kay, ngano ang silyo na niya? Kay siya mo'y kabuhat sa langit o yuta. Yan ang teritoryo. Teritory sa Ginoo ang langit o yuta. Ang iyang silyo mao ang adlaw ipapahulay. Unsa man ang silyo sa mananap ng kapintas, the seal of the best money. Muna yung silyo. Wala siya'y, wala siya'y name. Wala po siya'y, yung name, yung mark of the best, wala siya'y title. Ay di naman siya creator. Wala po siya'y territory. Wala siya'y territory. Oh, ang silyo nasa kaway. The mark of the best. Karoon.
asa ka ta mapili ang sa pagpamarka? Asa ka ta mapili ang pagpamarka ng mga seminaryan? Sa marka sa Ginoo o sa marka sa Kaway?